Kay sa ingon ang usa ka agyanan ngadto sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ka atong manluluwas. Nga si Jesucristo igahatag kaninyo nga madagayaon. Tungod niini ako dili upakya sa pagpahinumdum kaninyo kanunay. Mahitungod niining mga butanga bisan nga kamo kahibalo kanila ug pagbalig-on sa kamatuoran nga anaa karon. Ikan sa kaduhang Pedro 1:1 tudling 11 ug 12. Og karon aniya ang katapusang sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Cruz o Diablo! Oh, imong hikap ang iyang. Kap-kap lang, God. Pero nindot yung tang hinulon nga murag maghinol kag pitsas bungoton ba? Oh. Oh, lagi, ha? Nangi mo gipangandoy, oh. Banating mayo. Tatay na ko sa kalabiin. Freddy. Si. Gipyaan ko nila. Huwag mapil ako dughan. Niyang laing cellphone. Chris! Mulaga ko karong udto, Franny. Mubiya ako din sa Pilipinas. Di na mabante ka ng midaog pagka-presidente. Daghan na ang gibatig kahadlok og kalisang. Kani adto daghan ang nangandak. Daghan pa ang nagpost sa Facebook og mga pictures nga may lungon ug gibutangan pa og iyangan. Kani adto daghan ang nagbahad nga dili pa makalingkod pagka-presidente kanang tawhana, mamatay na siya. Ug usa na ko smibahad niya. Apan lakip ko. Lakip ko. Naglutlada ug kahadlok niya ng tawhana. Murag nangandam sila. Nangandam gyud sila. Nakugang nako sa bagong balita. Balita nga sulat dawat. Nakip ang mayor na kong uyuan sa Leyte. Misurrender. Sigurado na kikayong masud sa taro. Ini, Franny. Masud ko sa taro. Sigurado magid ka kang makalarga ka. Sigurado na, Franny. Ako, adi. Maniguros mo ka ako, Win. Oh, mularga ka na? Masig makalimtan ko nimo, ha? Kanang medium nga gidakon sa bag. Kanang warta ang sodi, anak. Imuha na na, Franny. Pasalamat na ko, Tiadib. Sa maayon ng pag-alagad garin ako. Labi na karon nga nadagit gadi mo si Emeline. Salamat. Salamat sa mong kaayo og pag-ila na ko, Win. Dili na nako kalimtan. Dili kasabda ko kalimtan, Franny. Win? Franny. Kung dili gud mahalin sa pagkakaroon ka ng presidente, ha, pero dako kong pagtuo. Maglisod sa pagtiwas sa yan termino. Patay gud ang tawhana. Kung temprano siyang mamatay, balik gud sa Pilipinas, ha? Aron kita na ang maghari sa drugas din. Hala na mo din, Kay kamo may mahibilin, Franny. Oh, sige na. Nagdagan ng oras. Sige, maligo na ko. Maligo na ko, Franny. Maligo na ko. Litoy! Udoy! Franny? Naaman mo diha, ha? Saman mo? Bantahin ninyo si Emeline! Opo, agay. Likod ni Brad. Bisa magkagrabe ang akong pag-imagine ni Emeline.
kabuang na kining akong imahinasyon ni Evelyn. Karoon ka lang! Evelyn, karoon ka lang. Duha ka managlahing itabo kagabi sa duha ka managlahing dapit sa Dakbayan. Tulo ang patay nga gituo ang mga drug pushers atol sa raid nga gihimo sa kapulisan. Sa gunso na kayo nita. Matod pa, way pubanagana ug way ko kahadlok nga namusila ang mga suspesadong pushers ngadto sa mga pulis. Mibawos ang mga tinugyanan ug diha-diha patay ang tulo ka mga drug pushers. Samtang laing duwa ang napatay nga gituo ang riding in tandem sa kapulisan atol sa gihimong checkpoint. Dihang sintahon na unta ang duha sa kapulisan, miibot na hinoon sa ilang mga armas ug unang namusil sa mga pulis ug maoy naingnan sa kamatayon sa usa ka pulis apan diha-diha patay usab dayon ang duha ka suspetsadong kriminal. Samtang sa laing bahin, inyo na usab karong makita ang hulagway sa numero 1 wanted nga kriminal sa Dakbayan. Si Chris nga naila nga basurero. Misuod sa mansyon ni Victor o gihurot sa pagpamatay ang mga kapulisan nga nagbantay sa haya ug sa mansyon ni Victor. Personal nga naabtan sa miresponding kapulisan ang basurero apan abdi kining nakaikyas ug wa na makita sa kapulisan. Gituan usab nga nagdagit sa basurero si Doktora Emily. Mao na'y imong bago, Chris. Nagdariya. Dili na to ablihan. Dali, Tansing. Dali. Bahala na. Dili na to ablihan. Di man mo mga bli. Imong tuyo. Imong tuyo sa tanas. Ha? Kinira si Tansing ang akong toyo, Tirya. Ako lang siyang i-date. Dali. Ayaw siya gikapa. Ikaw, anak ka. Hoy! Husto na, Tirya! Husto na! Husto na ba? Da! Unsa tong buto? Unsa ka tong buto? Patay ng ina ng babae mo, Usman! Unsa? Magkalagot, Twin. Urang nangiging mag-date ni Stancy. Gusto aning tiguwa nga siya mo ya akong unahon og date. Namungkos yun. Nangauras pa. Kay siya lagi magpauna kay kang Tansing. Kalami aning Tansing, Kabusok aning Tansing, Siya gi akong unahon. Natiguwang man siya. Nagluod-luod lang. Ginulitan ko na yun ang agtang o gipabuthan. Patay! Abi na kong unsa. Sige na. Isa ka na sa pambot kay patay o gilabay sa slaud. Lihok na yun mo! Win. Oh, mabay pagkuman ako gligo, Franny. Nakita ka bitaw, nakatapis kog tualya. Isprehan ako ang akong buhok, unta. Hasta lang akong lawas. Pero, may nabati kong buto. Ha, abi ba na akong unsa? Numero 1 wanted si Chris, Win. Asam rin sa paingon. Asam rin sa sangko, Franny. Piragot. Dito. Guwapa mga gideay ni Tansing. Murag mo ni kas hapon. Enjoy sa imong munikang hapon, Franny. Sige.
Mura ko nakagmunyikas hapon. Nakabati sa buwan ng munyikas hapon. Dali, be, dali. Dali, munyikas hapon. Oh. Hi. Sorry. Madisturbo ka gyud nako, Emeline. Sorry. Ni anak ko ang iyawi ning kwartuha mao nga maapli gyud ay nako ang maong prutahan nga gilak. Ikaw si Sherwin? Yes. Hektirilyo ang duha niya kakamot o duha niya katil. Buhay ko ninyo! Sige. Igain siya ninyo o pinahayang sa kama. Inadupa nga igain ang duha niya ka mga kamot. Igaisab nga pinabuwag ang duha niya ka paa. Gana. Buka. Buka ka naghayang diya sa kama. Oh, mituto pag yung doktor ang mga animal mo. Panggawas mo! Gusto yun sila na. Gusto si Franny. Labihan yun ay di mong dinduta, doktora. Nagpa, naginain ang duha ni mo kabukton. Hindi buwag nagagain. Gihapon ang duha mo kabagatiin. Ug nagbuwag sab ang duha mo ka mga paa. Kaanindo. Nindot ka na kayong tanaw anang imong posisyon, Evelyn. Paborito kayo na ko ni binuha. Alam kong maginis-ini. Unya, manggahi ang akong mga kauduran o mga kaugatan. Labi na. Mau ka nasbot kung ipasabot. Maluoy, taon mo lang ko. Ayaw ko ninyong ingani. Maluoy mo. Pakatolga na! Pakatolga! Mo na yung ipangita. To ay hinoong o. Sige. Dito sa payag sa pangpang, tampi sa dagat. Wala ka na itingog-tingog, ha? Grabe problema nga gihatag ang imong amahan nga rinako, Evelyn.
kaayo si Victor. Gusto niya nga siya mo ay mudominar sa tibuok Visayas. Og ako ang Leyte. Ako ra. Dili na mahimo, oy. Dili yun. Si Sherwin? Leyte ray ipaangkon? Unya ilawang pagyod sa gusto ug mando ni Victor. Kahit mag-o ang imong amahan, ipapatay ko na lang. Labi na nga, misurrender siya. Bagas noon siyang dako. Pero wa ko matagpaw sa iyang kamatayon. Wa. Kay wa man ko matagpaw. Ikaw maoy matingpan sa akong kapungot o kalikot-got sa imong amahan. Kumut-kumuton di ka. Inanay! Inanay! Lambi mo. Lambi agyot. Tilawan gid na ko. Kung unsa kakalami, Emelena. Sige, rinig Flani. Sir Hena. Huguta sa paning imong karsones, oy. Tansing. Mayawaan yung may mga laki ninyong mga babae. Kay... Tuyoon yun ninyong sulob ang piit kayong kasones. Aron mo hulma pag-ayo ang korte sa inyong lawas. Hubo ng kasones ni mo, Tansing. Anhigod magdaro kung unsa ka kanindot kung mahubo na gud ang tanan ni mo, Tansing. Karon, isunod na kog hubo ang imong t-shirt. Grabe gid kanindot og kalami sa pormas lawas ni mo, Tansing. Busko kayo ang duha nimo kadugan. Unya, hiyak kayo ang imong tiyan. Undanon ka og paa. Tang-tang na ang giingon nila nga pansatoy. Pantakip sa tutoy. Natuskig kayong nagparog. Ug kining katapusan akong tangtangon. Mao kining katapusang tabon nga gitabon ubos sa lahom nimong puso, Tansing. Wow! Bantang na kayo.
lami ani mo lawas. Uy. Talsing. Sorry. Nga gipahuwat ka na akong taon-taon. Emeline? Gunting. Ako ning itabas o hinay-hinay sa imong gisulob, ha? Sugdo na ko og gunting. Dere sa mabos sa imong gisulob, Emeline. Believe ko nimo. Wa gyud kay reaksyon. Wa mong hilo ang imong kalawasan. Ngahinay kaayo na kung gitabas o gunting ang atubangan sa imong gisulob. Oh, kaliyot, ha? Inayon na ito gunting. Saman, iganahan ka? Kibatik kag kahinam sa kong gibuhat? Imo inoon kong gitutukag maayo. Kamu mo'y tiyan ko ay sa mga sako sa iyawa. Kamu ang mga dagway sa mga sako ni sa talaas. Natabas na ako ang atubangan sa imong gisulob. Pero nagpabiling, nagtabong gihapon sa atubangan imong lawas ang natabas ng atubangang bahin sa imong lawas, Emeline. Ganahan ko. Ganahan ko nga ingon ini ka style, Emeline. Ganahan ko paigot. Ganahan kong maghinam-hinam. Anam nga kahinam. Karon, ang sunod na kong pagkabuhaton, mao ang anam-anam ug hinay na kong walison ang natabas na di mo gisulob sa tumbangang bahin sa imong gisulob, Emeline. Mia. Unahon ako din sa imong dughan. Miss kayo kagtugan, Emeline. Puti pa ngayon kayo. Una na kong kakita nimo. Pagkatumbag ko kang miabot gikan sa Amerika. Nakainumdum ko. Nagparty ko sa iyong mansyon. Bitago lang ko. Aron dili ko matikdan ka ikaw. Ug ikaw sa yun. Ug way laid akong kinuntan permitisan asa ka. Dito
Dito magsugod ang grabe kayo na akong desire ni mo. Nawalis na tanan gikan sa mong dughan nganhi sa kinaubsan sa ibo gisulob. Oman ako makita ang tap-tap niya sa imong dughan. Kipiyong nanako ang akong mga mata. Karon kay nawalis naman ang tanan. Ibuka ko na ang akong magkabata. Lami agi di di mong tanhaw. Mamatay na ko sa kalami. Isa lawa pala ko. Ilawi. Kakiyot, ha? Inom sa ko, Lin, ha? Inom sa ko. Kapoy na kay pugong. Humano na ako ni Tansing. Kapoy kay pugong. Ibugwak na na ako. Kada. Bihok. Maluoy ka. Ayaw yung taon. Si Ruel. Unsabay maluoy ba? Unsabay ayaw ba? Bino? At putlo na ko ang nagtabon diya sa mong dughan. Ala! Putol na nagtabon sa mong dughan, Emily. Ang sunod na kong tabason, maukining. Kini nagtabon sa imong private part. Wanay tabon. Tibuok lawas Evelyn. Animal. Kasama pa ining kitapis sa konsualya. Lami kayo kang pagkaplastar. Buwag ang duha mo katiil. Karon, tabunan na nako sa akong lawas sa gibog lawas Evelyn. Di, tulikan. Animal, usa ka to mga buto. Emeline, balikot ka din eh. Mugawas na kong kadali. Susihura ko sa tong mga buto. Salamat, Ginoo. Salamat nga wa sa magkasabot nga nagpakuyap-kuyap lang ko. Kisay ko dito! Ronnie! Ronnie! Ronnie!
Atong buto-buto! Kini siya, oh. Kini. Bantog ka! Bantog kay nahuman ang imong toyo! Imo sam kibatay! Lamugno man. Nagaangan ko. Wa matiwas. Di amoy gipatid-patiran o gibunal-bunalan ko. Aw, gipasilalan ako. Patay na stansing. Unya. Unsa man si Emilyn? Win, ha? Maria! Unya, oy. Nangutaan na lang ko. Unsa man? Humana ka niya? Tapos naman kang tuwalya. Padaw na unta to! Pero nagpabuto ka man! Nagtuo kung natultulan ta din sa basurero! Ay, sus, may gahom yun si Chris kung makatultul o makaabot pa siya din, Sige! Ipalabay gihapon si Tansing sa loud, Franny! Sa ato Kung balikon ako sa Emilyn! Sa ato pawa, kadi ay kasud ni Emilyn. Padaw na di unta! Saog sa mukan ka man kayo! Okay, balik ka dito. Iwasa dito. Dili lagi makatultul si Chris din, Kung makatultul man, patay na siyang daan. Okay, lakaw na, Win. Alin ako! Franny! Kasi bago na to! Win, ang butanganas mga dinamita mo yung miulbo. Aksidente to, Win. Aksidente to. Ayaw ka panik. Aksidente na to. Basin dunay na ni Carillo. Franny! Ang butanganas sa mga armas at mga bananas na ang miolbo! Animal! May buto ang mga bala sa budiga! Lain-lain, Franny! Lain-lain! Iwan ka! Di ba kaso ng basurero din Win! Sibat na, Win! Sibat na! Dili na ni Kumidya! Nakasuod na si Chris! Sige! Ipaandam-daan ang speedboat! Ipaandam-daan ang speedboat! Okay! Kamu tulo! Bantayin niyo si Sirwin! Inalang safety siya magkabiya din Bantayin! Lain na sa Biolbo! Chris! Unsa kinigas siya! Likon kayo ang pagkagapos. Chris! Chris! Sari! Hilom na. Isulog ni. Pero ikaw... Nagsapog ni Tisod. Dali! Sige, tana. Mula ka biya din No, dili ko mastugod. Subay din dapita. Safety diya. Sa unahan, may gate kayo mong kalutsan og tao. Sirado tong tadahon, pero abrito. Kaya dito ko niaki. Kinanglang mo kawas gyud ka. Kaya sa unahan, tuwa dito sa kinan nga akong gibiyaan. Adto ka musakay dito. Nag-ungot ang yawi sa kinan. Lakaw na! Dili ko masagot ka di kakauban na ako. Tuo na ako. Kung tuwa na kaskawas, lahos ka pulisan. Ipahibaw na kinidapita. Apan ikaw! Magkita tas inyong gipuyan. Isaat, Chris. Isaat, makita kita. Oo, Emilyn. Sige na, lakaw na. Lakaw na. Tiwasuno na lang ni. Magkita lagi ta. I love you! Si Evelyn! Kusagay ka si Evelyn! Sunod na, boy! Sunod na, boy! Hay naman si Franny! Wari na iba, boy! Boy, lagi pa! Oo! Ano, sige! Klaro na kayo na si Chris may song din Danghagang ni si Franny! Sige lang ingon! Di katultul ang basurero din Kung makasong ang basurero din patay na siyang daan! Buwang! Patay siyang baga! Ayun na, boy! Ano, boy! Wa na ang paborito na kong lugar! Nagkasuhan ng milyon! Milyon!
Magbalik yun siya! Bahala na mo din eh! Musibata ko din eh sa Pilipinas! Bahala! Isa na sablon! Wag akong mga sakyanan! Ang mga mahalo ng kitnap ko mga sakyanan! Nahabilog na bungkag! Dili, bahala na mo din eh! Biya na bitaw ko din sa Pilipinas! Tara! Narang gaman Kate. Makita na din ang gaman Kate. Maluoy mo! Mugabas ko! Magabas ako ninyo! Ano po, kayo palabyo lang naman eh, kayo na. Doktora! Okay. Kuyog ka na mas pabiyan eh. Sorry kayo, pero buon ka na mong sagang sa mga pulis. Ayaw! Ayaw! Para mo, na imong katahon! Halip! Pusili ka dyo! Si Chris! Siya di ay... May warawara siya ang gisinyas. Oh! Papadayan ko sa gawas, Chris! Oh, Chris! Huwag na siya! Papadayan ko! Naiba ako! Pero hain man si Frane! Kinsa naiba ninyo ko na si Frane! Naghalhagya po ni si Frane! Oh! Giliot! Kinsa to pipito ginamit ang tudlo? Kinsa! Oh! Frane! Will! Di ka gikan, ha? Frane? Well, pipila na lang nabilin sa itong mga tao, Win. Pipila na lang. O si Chris? Si Chris yun, Win. Si Chris yun. Nakasuod yun ang basurero. Di anam-anam niyang hurot ang ato mga tao. Unsa mo na imong gibuhat, Frane? Grabe ka, Aptik, Win. Ang tinood, may bisod ko gugol sa iyang ka-Aptik. Ang mga buto-buto sa mga armas ng ato mabati. Mao ang inkwentro sa ato mga tao batok ni Chris. Apa ipanumpa ko ni mo, Win. Ipanumpa ko ni mo. Katapusan kining gubata ang akong kontra. Mao si Chris. Kinahalang usa na mo ni Chris ang mamatay. Oh, Ngano, Win. Abi ba na kog mukuyog ka na ko, Frane? Dili, Win. Isiguro lang ako aluwas kang makabiya din eh. Kalente lang una kung unsay nitabo din sa Pilipinas. Labi na sa imong negosyo. Kwarta na na. Sayon kaya pa na mo kita ni mo, Win. Tuulan ako. Tuulan, Win. Nagdagan sila pa mo din nato. Hindi. Doon na si Chris. Doon na siya. Bantang kayo si Chris. Syaro. Ya. Sa patay. Oh, patay ba, oy? Wa may tao. Kuno, ay, magyara mo na. Oh, ay, ala. Sa inyong liyo. Uy, patay na! Si Chris, ang animal! Salamat nila ko sa gawas. Sila si Tansing ug nang Teria. Ay, magkaan sila. Ang samang kayo nahitabo nila. Yun nagkapi mga buto-buto. Chris. Ay, nang sakti lang yung kay
Yan na kasi mong speedboat, Win. Sigurado ang ka makalarga sa gawas sa nasod. Kung mabagdaan ganin mo sila yung nasod, nga patay na ka na nagpakahiro. Balik din sa Pilipinas. Buhiyo na ito pagbalik ang impyerno sa Cebu. Oh, Franny. Oh! Franny? Usay mo kita naos sa ibabaw sa pangpang. Pasa. Balik na yun kung mamatay na ka na nagpakahiro. Balik, Kidwin. Franny? Mubalik yun ko. Mubalik yun ko kung mamatay na ka ng animal nga nagpakahiro. Buhi pag yun di ay si Chris. Kaya nagsigi pa man ang buto-buto. Tuas siya si Babaw. Huwag ako. Niya sa ubos. Magsubay sa pangpang. Wa siya magkamatun. Usgan pa na ako kapagdagan. Aron mag-una ko rin unahan. Tuwa siya. Manantaw na gikan din ang sakinan nga kiingon ni Chris. Makita lagi ka din ang sakinan. Win, tanawin! May aso ang paborito na kong lugar. Win, panaro na ako sa speedboat, ha? Ilaw mo! Gitanapan ako ang nag-gusbat na paborito kayo na kong damit. Animal. Sakit ang himuanan og sabo. Nabungkag og nasunog. Ngaribot ang din akong dapita ang mga bag puno sa mga kwarta. Kaya ako ka na hindaan. Dali! Awin! Yan, Awin! Namingaw na. Animal. Wisat! Buhi pa si Chris! Sige! Atir na! Pandara na ang speedboat! Patay! Nga naman! Animal! Chris! Dili! Nahutan og bala ang magasin sa imong armas! Kining ako Wa pa iban, Chris! Wa'y iban! Bisan usa ka buok! Kay tanang sud ini! Gitagana ka yun mo! Para mo! Buto ka ba, Ginoo? Ha? Chris! Kay ingon ka na ko nga pagbuos sa Ginoo kining higayon na nga ihatod di mo ang imong kinabuhi nga rin ako aron ako gyud di ay ang mutapos di mo. Animal! Abdi ka kayo, ha? Buhay kinig akong kabot! Kay patriotika! Nganong magpupot ka bang gyapon ato? Nga man ka to'y bala! May abilidad ka! Tanaw na to. Kung makasugakod ka ba sa akong buhaton ni mo, abilidad ha? May abilidad ka? May abilidad ka kayo nako, ha? Limala ka? Nagtuo ka diay? Nadilit ko makamao, ha?
Bukuna ka ning imong usa kong kumo. Bukol ko kining imong daw sa kong kumo. Parabis, mga kinabuhi ka nagubat tungod sa inyong kayawa! Mga polis, naibaw na sila. Confirm. Grabe yung pagkasunog mo dapit. Magpaubos ta. Palayo lang ta sa dakong kayo o sa itong kayang aso. Nganong dili ko nimo paduolon, ha? Ha? Ay. Attention! Isulo ba inyong mga mas? Shabu Laboratorio na sunog! Duha ka Shabu Laboratorio na sunog! Si Prodigal, nakuha niya si Emeline! Bisa kaya na siya! Bisa kaya na si Prani! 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 Wako'y nag-anan kun mihunong pako. Alkansi ko sa lihok. Nagkupot na sendaan siya armas. Ning higayuna, kinahanglan ako maoy siguro. Ning higayuna, kinahanglan ako maoy dakog bintaha. Ang sunod nga mahitabo, kinahanglan siya ang maalkansi ug ngari nako ang tingob nga ginansya. Magkakayaso, di sila makaklaro na ako. Pasaylo ako, sir. Ikinahanglan ako ang imong uniforme o ang imong patrol car. Gabito na ako kinig imong uniforme.
Naulian na, Deka. Ops. Bisan mag-unsa ka pa, di ka gyud makabuhi. Mayo ka ni mong pagkagapos. Mas mayo pag magpuyo ka na lang. Pagpuyo! Abi ni mo, bisamot kag kanindot tungod anang imong gisulog, Emilyn. Magkakita lagi mo karog si Chris. Magkakita mo karon sa basurero. Busa kalma lang. Kalma lang. Hello? Chris. Kisa ni? Ronnie, Chris. Naibaw naman ka. Iya si Emilyn ako. Naibaw ko. Luwasa si Emilyn. Luwasa yun si Emilyn. Klaro ba, Chris? Hain ka man karon. Di ara ko sa luyo sa iyong sakyanan. Nagsunod ka ko nimo. Naaka sa pulis patrol ka? Oo, Franny. Asa ba di mo dada si Emilyn? Asa na ko dada si Emilyn? Sunod lang yun, Chris. Hoy, Emilyn. Kung man makiksulti kas basuriro. Pagsulti mo. Teka pala ka. Ayaw ka, Diyok. Why may tabo ni mo? Nalipaw ko. Chris, I love you. Ay sus! Kahilas ni mong paminahon. Basuriro! Huwag na siya mutubag. Nagtanaw siya na ako, Emilyn. Dagway baya ni Chris! Daanan ni nagdilab sa mong pag-abutin eh. Nasunog na din ni dinhi pag-abot ninyo, Captain Ramos, sir? Klaro nga miulbo na kinadapita. Gituyos pagpabuto ang mga budiga din na maong dapit. Matod pa sa mga istorya sa kauban ni mga pulis, dili pulis ang nabuhat ani. Kung mauna, kinsa man day, Kap? Dili pulis ang nagbuhat ini. Balikon ako ang pangutana, Kap. Kinsa man day nagbuhat ani? May Santo Pron sa kong nauna. Kinsa, sir? Ang basuriro. Basurero? Mo ba kinitang hana ang kanunay unod karon sa mga istorya-istorya nga si Chris ang basurero? Maayong udto, balik na sa dinhi sa padayon natong ginunta natong panghitabo. Ulahin na nga may abot ang mga kapulisan nga miresponde ni mangilngig na usab nga hitabo. Ang nabantog nga resort karon pang masayri na may duha di ay kasyabulab o ang maong resort gihimo lang daing prontahe sa mga pagkama o sa mga transaksyon sa mga ilegal nga drogas. Maayong pagkabungkag sa maong resort o napasad-pasad sa bisan asang dapit ang mga tao nga apil sa palusot sa drogas. Nasayran nga maong resort gipanang-iya ni Sherwin Espinita nga mao'y giilang numero 1 nga supplier sa drogas nga nakita na lang pataya sa kaugalingon ni ining speedboat. Gawa sa mga patayng lawas, nagpasad usab ang daghang kwarta sa speedboat, hugot ang pagduda sa mga kapulisan nga padungna sa paglayas kini si Sherwin. Dili mga pulis ang nabungkag sa maong resort, busang ipangutanan nato si Captain Ramos kung kinsa. Wala ay gidudahan ang maong pulis matod pa niya usa ka basurero. Usa ka Chris, usa ka basurero nga way kanuning unod sa mga istorya-istorya karon sa atong dakbayan nagbungkag sa
sa maong resort ngagi mo camouflage sa duha ka dagkong shabulab. No, kuy dahon. Ang mao gihapong pangutanan nagkanayon, usa ka pagtabang o nakatabang ba kini Crisanto basurero sa suliran sa drogas. Apan nakamoturan nagkanayon gihapon. Pinangita gihapon siya sa balaod kay wanted siya sa balaod. Ginoo. Bata pa si Chris. Ngagianod sa iyang pagtago-tago sa basura. Di pa kaingon na mo nga sama ra gihapon siya sa mga kabataan nga ang kausapan maura ang pagdako sa usa ka bata ngadto sa mahimon na siyang tao ug ang dangatan sama ra gihapon sa basura. Apan lahi kaayo si Chris. Lahi kaayo siyang pagkabata. Tungod kay mo bati siya kaluoy sa sama niyang kabus. Yun kaayo. Linghod pa siyang nagsugod og tabang sa mga kabus ug makaluluoy. Nagtubo ug may dako nga may tabang gihapon sa mga kabus ug makaluluoy. O karon, siya na ang makaluluoy. Kaniadto siya nagpanan sa basura. Karon ang pangutana, asa man siya paingon? Asa man siya dagan? Asa man siya sangko sa iyang pagtinagan? Ginoo, ayaw itugot nga maalaot ang tao nga mauray mibati o kaluoy namong nagpakabuhi sa basura. Baliko na ko. Sorry, doktora. Ayaw pangayog dispensa. Natural man good nga madamay ka. Bisag imo pa kung ang dili ko mo sugot. Oh? Nagpalahi kasab kunuhay. Daghan mo natakdan ni Chris nga daghag arte. Gusto ko mo saksi sa imong katapusan, Franny. Ang kamatayo ni Chris mo'y imong saksihan, Emeline. Kanang hain si Chris? Wala magsunod ang basurero. Nawa siya sa luyo. Bisag magpakilo ipakunin mo. Huwag yapon ko mahimo. Kung asa ko ni mo dadon, padayon, Franny. Nahdo ka nga nawa o kalit si Chris? Mitalaw si Chris. Nagpasabot nga pasagdan ka lang bisag unsay akong buhaton nimo. Karon sa atong atuan, Emeline. Nawa si Chris. Nahadlok og mitalaw ang basurero. Human sa kung tuyo ni mo din hining mingawng warehouse. Mawa lang ko ingon sa usa ka buwa, Emeline. Ikaw karon ang magtingban sa akong kapungot ngalong na ingon nini ang dagan sa akong kahimtang. Nadato na unta ko. Apa nagsabok-sabok ang basurero. Busa, ikaw mo'y hungawan sa tanan, Emeline. Tungod kay kalimtan ka lang ni Chris. Di ba kung wa ko pasagdi ni Chris? Wa na si Chris! Niya si Chris! Luwasan ko ni Chris. Tanawa sa unahan. Chris! Marika! Dali! Naibaw ka ni Dapitan tumong mo, Franny. Naglihilingin ka sa palibot. Nahibong ka nga nung buhay kong nagura din. Nahibaw
ha? Nagbutang ka ng dinis mong mga tao aron makabintaha ka? Dara sila! Patay na sila! Ni si Emilin. Luwasa si Emilin. Uwian ni mo o dili si Emilin. Luwason ko yun siya. Mudool ka? Dali, dool. Dali. Chris! Padool, Chris. Padool. Ihatag dako si Emilin. Oy. Wa na malagi bala imong armas, Chris. Ambi si Emilin. Nagtuo kang kublan ka? Ha? Nagtuo ka gyud nga dili ka dutlan, ha? Animal! Tuhi ka lang gihapon bisag kaduha ka na maigo, ha? Grabe ka, ha? Grabe ka, ha? Pang-last, dinhi sa imong agtanga. Siya, di ka pa mamatoy? Pantay ang imong pagasin. Wa di mo ba ilising daan? Kisaan na ko ni Papa Ramon. Bukol na ko ang imong kasing-kasing. May igo ka na ba, Soriro? Di ka na magdugay, ha? Pusang kusog. Mao'y labing kinakusgan, Frade! Kusgan ka lang ihapon na ayaw. Pusang kusog, mao'y labing kusog, Frade! Tadawa, nagkadul o nagkadul na sa imo kasing-kasing ang kahain sa akong panibas! Naku, mabiok ang imong kusog. Nagkadulas akong tungsan. Kutsiyo. Dukol na kaayo. Pugong taman sa imahe mo, Frane. Kayo sabot ka inanay ang pagduot sa akong panibaws. Ni anas ibong tugan, Frane. Bidot. Bidot. Chris. Ayaw, una. Ayaw, una. Pasortiha, una ko. Pasortiha, una ko, please. Ayaw, unang ipadayon. Ayaw, unang ipadayon. Wala, bidot na ang katunga sa kutsilyo. Ang akong panibaws, Frane. Selami sa akong panibaws. Walo ko nako, Chris. Pakangiho ako. Intaang seryoso akong tugaan na nagbasul na Say lami sa akong bawas, Frane. Chris! Basta na! Basta na! Basta na!
Kanina lang. Kanina lang. Tanawang akong panibas. Namuot sagsaor ni Prani. Chris. Mahal ko. Mahalan niyo ang mga kabus ug makaluluoy. Og dinhi mga higala natapos ang sugidanon nga naguluhan. Bruce o Diablo. Anya kini mga artista nga naghatag kinabuhi ini atong sugidanon. Sa papel ni Boss Kim, Edgar Gutierrez, Teria Maris Torrejos, Lolo Iking, Fred Quinio, Sherwin Andrew Banate, Vic Algin Abakita, Samboy Donald Gonzales, Roda og Tansing Charito Abiliar, Franny og Kukoy Jesse June Repaha Villamor, Emeline Elma Vistil Patalinghog, Chris James Key. Inabagan usab na ni Yui Lenes ug Randy Gorion. Kini maong sugidanon gibuhatag duwa sa radyo ni Fermin Coliantes Gomez, Direktor Andrew Banate, Sound June Villamor, Music Don Gonzales, Technician Achilles Hisem. Gidalit alang sa inyong kalingawan sa Super Radio ubos sa GMA Network Incorporated.